wachichaw ug kuan. Wachichaw ug buwak. Bye-bye. Salamat. Ihumor ra man ang wachichaw sa kuan tubig. Kaamping mo din. Ligo plo. Ligo plo. Bye-bye, te. Ge, amping. Hello guys, maadong adlaw na tanan guys. So ako rapid ni guys si Ruby Provinciana. So malipay man jud ta guys basta atahang kuan mo buwak pero dis niaging buwan wa jud siya namuwak karon namuwak na sa dagan halos silang tanan namuwak na. Na. Sa garang gamajang punuan mo buwak na siya. Unja kuan guys kanang wala ko i-upload gapon kay ginapaway sa kong edit kay di ko lalim ta mag-edit guys nga maglabad niya tong Mr. and Mrs. na siya na. Bisita din ko nila guys dia. Salamat din yung mga region kay wa palagi. Kuy, kuan lagi ka nang upload. Mag-upload ra ko guys. Ang Gilbar man niyo ana riana. Oh, wala murag duha ra ka hilira po ba? Tungtunganan ba kanang sukdo na po di mo nga nakatas ader. Kabilya ra magud tuyang tindugan or Ha? Murag kabilya ra may dito lagi katong mga kabilya ra ba? Imo inana, mo ay kadug kabilya. Di ka nang dako nga kabilya. Kay dito sa amo kay kabilya ra man to Ano dito. po makabarato pa, mahal man ang Gilbar. Oh, mahal man to ang gulbar. Ang Gilbar. Unsa ba di siyempre ang Gilbar gid mo gamiton ana kay para ligon dili sa muyon yon. Ang tungtunganan ang gulbar pero ang ihang poste TL. Apoy di ra kabilya. Bilya. Kaya ako nakita dito sa lungsod kay mo nagilungsod tungtunganan glimurag purma sang bike ba. Gilingin. Kay daghan to bitaw. Ala, agang bag. Nabili nagbag. Pwede man. Nya dadto pud kuan pikas. O bahalag dari ra kung napita god. Ug usa po dari sa gawas kanang mura sa kanang lingkuranan magpurma. Ang gani, kuan gani. Na dito sa pikas to sa ngamo. Bye, ari sayo bye. Ari sa Mia. Kon. Taa, amping mo. Tingin sa mi kay. Yan lang kung magagawin kay. Buhat Napis lang na balayon. ko matakdan ng jaka. Pareho man panguban. pareho man tagi pang pislango. Ikare makatakod na. Pareho man mo igi pang pislango. Ante, lang man. Uyo bastante. Diha ra ka kay na tawgasan na kay mo. Mo kuan ra man na dari mo. Tapos di daghan kadto nang gibitay dadto sin, tapos dito ni abot pa dito sa likod. Di man. May mga pit ba? Duha oy. Mo yung hapit dari kay na imo ri dari mo yung papalit ako. Labag amping mo kay nangit-ngit ra baguan panahon. Hala lagi bataan ni. Tinanom diri di ay. Ako may nag-maintenance na na. Na ako kuan ogi. Libot-libot akong bumbil ba. Sinjo tagi kay bumbil sa wachichaw ug kuan. Wachichaw ug buwak. Bye-bye. Salamat. Ihumor ra man ang wachichaw sa kuan tubig. Hala nakasunod na po siya badji. Ron. Boss. Kaamping mo din. Ligo plo. Ligo plo. Bye-bye, te. Ge, amping. Sumadong adlon tanan guys kanang ngari des last season kay gibisita ko guys mao day koy upload gahapon guys da. Wapo ko nagluto gahapon karon mga Lunes na siguro ko magluto guys kay murag gihangat ko ja. Kuan kana magisig ko ginawa ba sakit ka duhang likod ja. Nag-uw ko kay mabay paglaro nila Gigi dyan ni Uwan. Kanang pisngaot lagi ming tanan guys na Gigi nga pisngaot po si Junjun na pisngaot. Ja. Malugal guys kay napa ko in harvest atong kuan ani taligsik na naa. Dala ko gabit-bit ko dali gamay guys kay ang kuan shout out ko gamay sa mga viewers diha nga na-perminti ka din tan-aw dali nga wa pa na wa na full is ahang video ba. So harap po ni gamay ra po nasuwat danin ja. Kuan salamat kay kadyo ko ni Ma'am B
Ma'am Bisminda, salamat kadto sa dun diyang sa chat na mo ron lawa guys, sarang malagi na din ko ni nga sa ko malinda kay asa ni pahuway nihang likod sa ko ganiha og kuan guys kanang lublub ko dagat kay di lagi si Ma'am Bitani nga shout out day ko diha ni Ma'am Bitani Germany kanang mo na sila nagpa kuan guys sa bahay ni Gigi nagpa renovate pud sa ilahang kantawan. Salamat kadto Ma'am Bitani. Kanang butan ako dito guys nang taga-Andan na siya pero na siya nagpuyo sa kuan Germany. Salamat kadto diha amping diha Ma'am Bitani Skubia diha sa Germany kanang lagi na ara pud sa kadtong kakugihan guys sa mga kinaugihan. Kay magsadlayan lagi ni siya daghang kadto sa mga sadlayan dito sa Germany. Madto man sa Germany ug sa mga Amerika nga na magsideline ka kay dako man ka dollar may imong makita. Dari magsideline ka tagaan na kag 100, 150, 250 nga na. Depende po sa imong isugo nimo pero mag-massage ko 550 50 sa tagi sa resort ug mamasad kag resort ani bagsak na jud guys o patakaman og kuan ja shout out day po ko ni Ma'am Arlene Wilson, salamat day kadto kanang sa iyang pag-message na, salamat kadto from Washington, salamat kadto ug ni Sis Jackie Mont diha pud sa Amerika, salamat kadto katong nimpalit na hagmanok, salamat kadto Ma'am Primitiva Sarong Karin diha sa kuan, salamat pud kaadto. Og ni Ma'am Ani Bang, shout out ko diha. Salamat kaadto kanang amping mo kanunay. Sis Salome Ramo ug si Sis Marieta Ramo. Kanang kamusta na mo diha sa kuan sa Canada. Salamat tip kaadto. Kanang Sis Maria Paz diha sa Switzerland kanang kailan na din na siya na sis, salamat kaadto kanang mubakasyon na sa permi na siya na dari guys. Mo sit down sa tadari guys kay murag lami man po dari mag shout out guys makakita tada ng mga buwak bitaw so mag shout out lang ta ginagmay guys kay wala man tay kuan ja shout out po ko diha ni Ma'am Anisita Berdon and family diha sa Cebu City ug si Ma'am Ingrid Adlawon sa daot po ko diha sa mga adlawon mga dok adlawon diha sa Cebu City, salamat pud kaadto ninyo sa inyong pagmahal namo ja kanang always din na sila nang kuan guys kanang tig comment sa YouTube, salamat kaadto kay nandun laman na yung mga comment ginagmay pero comment lang po mo guys ug kanang ning tan-aw dani karuhang video kay ara pong i-shout out ugma Sis Lordy Saladin and family, salamat kaadto sis ug si Sis Bing Parol, salamat kaadto sa taot diha kanang amping kauban sa imong anak, salamat kaadto. Shout out po ko ni Miss Jenaline Elibira. Always buna siya mo heart sa vlog guys. Ni Miss Idna Namuk, salamat kaadto ug si Sis Berna Mendoza na adin na sa kanunay. Ug ni Sis Pilisa Taghab, shout out diha, salamat kaadto. Ja, salamat ni kaadto ko ni Sis Aloha Bisaya Pilipina, si Sis Ansan Branton, salamat kaadto sis kay always di kani support namo sa kanunay kanang salamat sa imong paglab kanang laban lagi hapunta sa atong mga pagsuway sa atong kinabuhi mo nga na na guys basta buhi pa ta natay mga pagsuway nja mamatay na ta di na nato mahibawan nga daghan day kadtong naglab nato sa karong buhi pa ta murag di pa sila magparamdam nga lab ta man lang ug mamatay ta ana pa ang mga tawo nga muhilak moingon nga hala si kuan buotan ra ba to nganong gikuha sa Ginoo sa nata mo istorya nga na bitaw nga karang patay na ang tawo so nakakuan man jud ko guys kay malagito ka nang namatay ang gigagaw ni Papa Idi so wala po nahagyapin og vlog guys kay ato lang pong tagaan og kanang kuan guys respeto sa pamilya nga namatyan ja Sis Lisa kanang ala niyon siya nga lami jud kuno na ang malbiri ako dahang kadtong tanong mga malbiri manang ganiha nagpablin ko ni Nicole og malbiri kay nag-inom ko og juice. Sis Lulu Madin, shout out diha, salamat kaadto sa amping diha og asa man ka Sis Lulu Madin. Ma'am Marina Auman, salamat kaadto nimo ma'am sa always nimong pagtanaw. Ma'am Bia Punsi, shout out, salamat kaadto. Ma'am Puli Agaw, salamat kaadto. Ma'am Mylene Gonzales, murag karon pa ko nakabasa sa iyang comment. Usa to iyang comment, murag nag-heart naman siguro to siya. Ma'am Gladys Khan, so murag karon pa din ni sila na shout out kay kani mga
Idna o Ma'am Idina Kanyiti, ulis naman ni kay mama man ni sa anak. Mama na may ihang tawagan ni kulog ni Christine. Mama Idina, shout out diya sa kuan sa kanang Pastranality. Shout out di gusto na mga viewers diya sa Pastranality. Amping mo kay murag ang panahon lagi ron kanang murag nagkuan si Ma'am Idina Kanyiti and family. Shout out diha. Sis in from USA kanang mga ninghatag na mga gamit guys, so di medyo ko makalimot nimo sis in kay always man jud mo gi gamit lagi imong mga gamit like mga plato, baso, adlaw jud namo na kanang tanang namong mga gamit sa kusina guys. Always jud namo nang ipasalamatan labi na si Ma'am B kay di mi makahimog nganing kusina og wala si Ma'am B. Kanang salamat kaadyo nimo Ma'am B sa imong paglab labi na kang Crystal imong pinangga kaadyo. Sir Noel Dominguez diya sa Cebu City masuro ka Sir Noel no. Kay di ra nato makabisyado ning asang mga lugaran ni. Ma'am Idin Layauin. Asa kani si Ma'am Idin. Ma'am Anita Linos. Sa taot din mo diya ma'am. Salamat kadyo ma'am. Ma'am Jima Diluso. Asa kani si sa Ma'am Diluso kay murag bana sa igagaw na si Ma'am Dolores Diluso diha sa Davao. Murag Diluso puto ihang bana. So, murag taga Davao siguro ni mga Diluso. Ma'am Mirel. Salamat kadyo Ma'am Mirel. Kuan guys, shout out ko ni Mi Mags and Family ug ni Mers and Family diha sa Korea. So, maro to guys ang gipang shout out guys nga nang maro po to ang nakit-an sa atong mga ganahan mo pa shout out. Shout out lang pud mo kay shout out. Comment lamang pud mo dani guys kay ro ma shout out pud mo sa next video. Karon guys kay murag di man kadyo ko busy kay nagpahuway lagi ko. Anja man gito nag-harvest ra ko ganihan, ja magbubus mga tanom, kuan guys kana maglikliho ko na daghang kadyo ko mga gunahon guys pero hasa na sang gipaliban sa na siya kay wala gina guys kanang bisag mag-istorya ra ko murag hangaton ako nga na ba. Kanang namo di makabantay nga murag kamay ra galing kuan murag buhangat nako. Siguro ni isang katiguangon ja. Kaniyang likod mo rin hanggang mulo ron. Kanang wa na pud mo andar no hang sinus pero kanang likod na pud kanang mo andar man ang sinus lagi kanang mabuntag ra di pud yung kada buntag kanang naara di buntag nga mo andar nga kanang labad ka gyud. Sumoro to guys ja kuan kanang hinagmana ka ni edit guys kanang mag ato ni papaidi sa merkado kay gamay na lamang pud nang hang kuan kanang ice candy. Ja wa ako manuroy ro alas candy alas 11 na hapit na alas 12. Kasi papaidi sa dura man nakauli kay murag wa kadyo gis ron murag simana na wa kadyo gis sa Willy Shark tungod siguro daling sa Manila ga kuan ba kanang gabaha kanang amping tawo mo dias mga taga Manila kanang mga viewers na dias Manila amping taon mga igagaw mga igsuon diha amping mo ja na steri burst dito ga kuan pala dura ta sa mga katalagman lagi kanang kuan kanang yan imagine ang kuan day kanang mga pagsuway lagi na ihatag sa Ginoo nato kanang mga katalagman mga bagyo mga baha di man din mawa guys basta mo padung na og December diba makabantay mo guys basta mo padung na og December na mga bagyo na mga baha so aram na din hang kuan na guys aram na laguma kay makakita mo na personal na dyan guys pero aghang pagkaitom kanang sinawon nga kuan hinuuni di ni way kagid na may itemon nga na yung kagid hamis na nung kog panit pero kuan lagi guys kanang wala ko sunblock kay wala ko makapalit yung mga sahay man palit man kog mga sunblock kay remember mo sang naong guys nga kanang medyo kanang murag hamis-hamis man to sa mga niagi mga vlog na ho pero nas programi nga daghang kadto sila gipamutang kay kuan sa taron magpalit-palit og mga kuan guys kay masunahang nato atang kuan mga kinahanglan mga makatigom so mayang goals rong tuiga guys makatigom ko unja makabayad ko sa napan tay mga utang-utang lagi guys di man ta mawadag mga utang naman tay utang so usapon na sa tuhang maka-stress sa atong kinabuhi guys kanang atong utang so ang uban wa nasayod nga halto sila nga na naghan kadyo kog kwarta kay nakapahimo kog bay so kaning bay na kay para din siya kanang
ara jibutan nga tao nga gi sint sa Ginoo namo, gihimog instrument nga matareng mi dani di mi manglipad og mga ani kay maka-remember man jud ko sa una guys nga di jud ko mag-vlog sa among kusina kay mo lagi na kanang gitabil-tabilan ra to na og plywood ug kanang tabil-tabilan na og sin ba nga di lang may mabasa. Sa karon limpyo na kaadyo guys, na tiles na. Anong dako kaadyo ko pasalamat sa Ginoo nga nakit-an ko ni Ma'am B. So si Ma'am B viewers namong tanan mga igsuon pero siguro murag ako may ijang gipili nga tabangan. Salamat kaadyo sa imong pagtabang Ma'am B. Ug ni Ma'am Bitani. Salamat kaadyo ni Ma'am Bitani ug ni Ma'am Ingrid adlawon ug ni Sis Marieta Ramo ug ni Salome Ramo kanang sa una magsige man na sila nagpanawag na murag karon busy jud siguro sila. Sa busy pug ko nga na pareho may mga busy. Ganiha lagi guys na itim-itim lagi ko kay ga. Langoy-langoy lagi ko dito sa dagat ganiha kay init pa man. Diya karon kalit mag-uwan diya to ni hapit lagi sila si hapit ning bisita lagi si Gigi na dari. Mo to ang tagaan og kuan. Gitagaan na si og kana mga sikwa kay daghang sikwa guys di jud mawad og bunga. But lang nga hapit naman ta na si sama dugay ra man unta na pero di man kawad og bunga diyan na pag kuy bagong gitanong madus tikod sugod na pug pamunga. Ug mawa na ning dari na madus tikod. Unsa guys kay gamiton naman nila dito juta. Hindi na ta makaparanong dito. Agahang balak mamalit ra ko og kanang styro, kanang dagko bitong styro or kanang mga ginamitan nga styro baron mga kanang mga buslot na bisag na yung mga buslot na diha nga styro pwede ra to natong butangan og juta daghan. Aw dili juta kanang mga gikan sa mga birmi, mga gikan sa mga compost pit kay mao jud ni isay makabunga sa mga kuan kanang mga tambok nga juta. Ahar nang pangtambakan guys ja. Adto ra ko man nang ampalaya. Nya dari ra na ipa ana ba. Para medyo malandong po dari ba. Patangar na sila og kanang kuan. Kanang mga masabitan sa babaw ba na magihan sa sudya na magbitay kay nakakita ko sa diya sa Amerika nga nay nananom nga jahang garden puno sa mga tanom. Kung gipang kuara nila guys, gipang butang ras mga kaang ba mga ngani ra. Pero kadtong styro, maadyo man to siya kay bugnaw ra to siya og bisag init, daghan tong juta. Kuan mabuhi ra katang tanom. Naganahan ang buko dari maglingkod-lingkod guys kay mura manehang ka wala lagi stress guys na. Pasensya na mo sang naong kay wala gina napiluwing lagi ko karang nalagi ko igenda nga sakit. Asa lang maning ipahuway kay hindi mapuruhan pud tanja ako guys kay di man jud ko ganahan ta nga magpahuway lagi ko nya kulbaan ako kay kuan lagi kanang pila na ko kagabi murag dulo na ko kagabi nga haning sakad adto nga gihilantan ko matakigan ako magabi nang tugnawon ko ba murag ang mga unod mo ganyan hangkan ni guys maggereg-gereg ba kanina nani nang mahadlo ko kay di sa ako gusto nga mawa ako sa kalibutan gitaw guys nga wa pa na maplaster ang mga anak medyo naman na guys ug kuhaon ako sa Ginoo guys nga kanang maplaster na nas Cristil kanang maplaster na nas Nicole kanang di ko ganahan nga mag-iu sila nga na ba kanang malagi usay kasaban ko ni kung ganihay kasaban ko ni kung wala kay di lagi ko mahimudyo naganahan man gyapon ko nga maghimo na ko guys hindi kay mao na laman kay namo puy mga ridari yan ay magpa-deliver ba na may mga ridari mamalit puro kabuok sa tao ko diyan na si Cyril Rendon dia sa kuwaay kanang kuan kanang mamalit na sa dari mo ri just buy unsa guys katong pag lubong lagi sa gagawin ni Papa Eddie wala ko nag video nag-live ra ko dadto wala na nahagyapin sa vlog kay halos tanan dari guys ang mga silingan mo tan-aw lang sa YouTube kanang mo respetar ra pud tas pamilya ba nga di salaman na kay abiluguan mga vlog ra nga na nga kuan balag hang daily life na lang hang i-vlog guys di salaman ta mo vlog na mga kuan punta guys mga video guys na di ko ipahabol day og shout out sa bagong amiga diha sa kuan kanang Dubai si Sis Bibi Lirasan Miral Baskis ug taga diri ra na sila guys sa Cebu taga Alo unja salamat kay kadto sis sa imong pag kuan kanang
lantaw ni sa vlog pud ja. Ganahan ko sa kay mo palit ko sa mga utanon ja bago pa akong nagkuan kay nahubas na lagi ang mga utanon dari guys. Tanon ko balik dali ra man kadto ng pipino. Ja sa tao di ko ni ansan blanton diha sa kuan kanang Hawaii. Salamat kadto sis kanang amping diha sa Hawaii sis. Salamat sa imuhang paglab ni Nicole paglab namo kanang murag kanang gituring na jud ko ni nga igsuon ba. Kanang salamat kadto sa imuhang paglab sis kanang amping diha sa Hawaii. So moro to guys kanang moro to ihang vlog karon adlaw guys kanang ning vlog lamang pug guys kay gahapon lagi wa koy upload. So upload lamang pug kun sa. Salamat kadto sa mga silent viewers diha. Salamat kadto comment lamang pud mo kay rong ma shout out mo na ugma sa hang video. Ja sa katong mga ganahan ra pod ja. Salamat ug sa katong magpa-shout out comment mo kay atong i-shout out nato sa next vlog guys. Salamat kadtong tanan ja. I love you sa mga nag-love namo sa mga tanan. See you in my video.